Kay Mother's Day na sa Domingo, duna ka nabay na hunahunaan nga irigalo alang sa imong inahan kapuso or bisan mismo ikaw, mami, duna na ba kay regalo alang sa imong kaugalingon? Well, worry no more kay duna kami giandam nga gift ideas alang sa inyong mga pinalanggang inahan. Ihatod ka nato na live ni Kent Abrigana. Kent? Sara, alang sa atong mga kapuso nga nangita o regalo gawas sa bouquet of flowers aron ihatag sa ilang mga inahan karong Mother's Day. Well, sagot namin yan mga kapuso. Aniya ang pipila ka mga unique gift ideas alang sa atong mga ilaw ng tahanan. Alang sa mga nangita og regalo karong Mother's Day, gawas sa bouquet of flowers. Dinhi sa usa ka bake shop sa Matina Crossing sa Davao City. Makaon nga bouquet ang ilang gimmick. Presenting this bouquet of French bread. Imbis nga bulak, French bread ang gibutang, sama sa syokolat, pistachio ug croissant. Mao jud ang mga idea na amo na lang siya i-bread instead of flour kay para makaon pud nila dili lang malaya, mapakinabangan kumbaga. Ang ilang bread bouquet mapalit sa 550 pesos ngadto 1,250 pesos. Dili lang mabusog sa pagigugma ang imong mami. Siguradong mabusog usab ang iyang tummy. Alang sa mga fashionista mommies o sa mga buot lang mahimong memorable ang ilang adlaw, let's go take a snap. Gani inaabda namo kining squad sa mga mommies nga naga-photoshoot. Kini daw ang napili nila nga gift sa ilang kaugalingon kay gusto sad nila ipakita nga bisan sa kahago, confidently beautiful gihapon sila nga motabang sa kamera. Siyempre, you have time for yourself. Dili ka magpakalusyang, di ba? Beauty pampering sub ang buot nga regalo sa OFW mom sa Bahrain nga si Cristelia Vera. Deserve ko niya magpagwapa. Oo naman, syempre naman. Lalo ko, katulad ko, OFW ako, so deserve ko talaga yun. Busa kining beauty salon sa Campanar Street sa Zamboanga City. Gipangandaman na ang posibleng pagdagsa sa mga inahan nga buot magpasalon, sama sa hair rebonding ug manicure and pedicure. Expect kita mandagsaan sa mga nanaki, especially akil kita mga senior citizens. At an-avail kasi sila most likely manicure, pedicure gayod kay para to feel comfortable time in dilapyas kami na. Let them feel also they are very special. Apan dunay uban nga simple lang ang himuong selebrasyon sa Mother's Day, sama sa inahan ug street vendor nga si Michelle. Perfect nga regalo na matud pa alang kaniya nga aduna siya mapinanggaon nga asawa ug anak. Love na ko sila, sir. Dapat lang yun maning kamot ko para sa ila, ha? Gani imbis nga bulak, plano sa iyang bana nga regaluhan siya og bugas. Ang bugas po, pang pamilya man kay inguanay po ng pinangabuhi. Desod po ng pamilya ron. Sara, alang sa uban nga walay pampalit og regalo karong Mother's Day. Ang simpleng pag-ingon og I love you sa atong mga inahan, dakong kalipay na kini alang kanila. Busa alang sa atong mga kapuso nga mga mommies, Happy Mother's Day sa inyong tanan. Sara. Daghang salamat Kent Abrigana ug Happy Mother's Day sa tanang inahan.